Pre, ato matulog sa umbalay, pre. Kaya na daghang aircon. Pati ang mga buhan na aircon. Ayo, pre. Adto to sa mua. Kaya sa among tangkal na aircon. Asa ang tangkal na aircon? Binuang ni mo, pre. Kung sa kagadato, mas labaw pa ming dato. As mayo ni pre, manguli ta sa among balay. Kay mga ligo ta sa among swimming pool. Ayo, pre. Adto to sa mua kay na jacuzzi. Dili man noon ka magpalupig sa ako, pre. Dili, pre. Kaya niya, swimming pool naman. Niya ako na mga jacuzzi. Kung sa may ganahan mo, ang tawag ko na akong driver. Kaya magpukuha na sa akong sports car. Ayaw lang. Kay magpakuha ta sa akong helicopter. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. Ugma, pre. Kanang tanang barko sa Pilipinas, pre. Ako nang paliton, ugma, pre. Kalawan! Nag-ingon na ako ng baliga! Ano paliton? Ako na tanang barko sa Pilipinas. Ingon nga yung paliton, kaya wako maghisgot nga ako yung baligya. Lahan!